Maayong buntag mga bata! Ako di ay si Teacher Pam, ang inyong magtutudlo karong adlaw. Andam na ba ka? Dali, magsugod na ta! Tumong sa pagkaton. Ang akong pamilya mutabang sa ubang pamilya sa barangay. Aduna ako'y bag-o nga istorya. Naguluhan og sining o Rico sa baybayon. Gisulat ni Reva Valles o gidibuho ni Patrick Concepcion. Abliha ang libro. Paklia ang kada pahina hangtod sa katapusan. Mga kahulugan sa mga pulong. Baybayon. Daplin sa dagat, hugaw, daghang basura, basurahan, butanganan sa basura. Nakaligo na ba ka og dagat? Unsa imong ganahan nga dagat? Hugaw o limpyo? Unsay imong buhaton kung naa kay makit ang basura sa baybayon? Base sa atong istorya, unsa kaha ang nakita ni Ning og ni Rico sa baybayon? Paminaw sa istorya para matubag nimo ang pangutana. Sining o Rico sa baybayon. Sugilanon ni Reva Valles o gidibuho ni Patrick Concepcion. Sining o Rico, kauban niyang pamilya, niadto sa dagat aron maligo. Apan, natingala sila sa pag-abot dito nga hugaw kaayo ang baybayon. Daghang sagbot. Nakasuway na pud ba ka nga makakita og baybayon nga daghag sagbot? Unsa man ang imong gibati? Inubanan sa ilang pamilya, nakadesisyon sila nga hinluan ang baybayon. Ilang gihipos ang mga sagbot. Kilabay kini sa eksaktong basurahan. Kung ikaw si Rico o si Ning, buhaton mo ba sab ang ilang gibuhat? Ngano man? Kung ilang giawhag ang ubang bata o mga tao nga didto usab duol sa dagat. Nagtinabangay sila sa paghinlo niini. Husto ba ang gibuhat ni Ning og ni Rico sa pag-awhag sa mga tao nga naa sa daplin sa dagat? Ngano man? O pagkahuman, nangaligo sila nga hamugaway o malipayon sa dagat. Atong balikon pag-usab ang mga pulong nga nahisgutan sa istorya. Baybayon. Daplin sa dagat, hugaw, daghang basura, basurahan, butanganan sa basura. Unsa ang uluhan sa atong istorya? Unsa ang ngalan sa duha ka mga bata? Asa silang iadto kauban ang ilang pamilya? Unsay nakita nila pag-abot sa baybayon? Nagtinabangay ba ang pamilya ni Ning ug Rico ug ang mga bata sa ilang komunidad? Kung ikaw si Ning ug Rico, manghilo ba kahapod ka sa baybayon kung makakita ka og hugaw dito? Kung ikaw adunay iglalabay nga basura, asa man kini angayang ilabay? Sa baybayon ba? Sa kadalanan ba? O sa atong kalikupan ba? Unsa may angayang buhaton sa atong mga basura? Angayan ba nga mag-apil-apil kita sa atong komunidad kung adunay mga kalihukan nga sama sa pagpanglimpyo sa atong komunidad, mga daplin sa sapa o mga daplin sa baybayon?
Kung ikaw ang usa sa tawo nga giagda ni Rico ug ni Ning nga maglimpyo sa daplin sa baybayon, moapil pud ba ka sa pagpanglimpyo? Ngano man? Aduna kay buluhaton. Mahitungod kini sa istorya nga atong gibasa. Ikasiyam nga buluhaton. Ako kung maligo sa dagat. Direksyon. Idibuho sa kahon ang imong gustong buhaton kung ikaw maligo sa dagat. Learning checkpoints. Nakapadayag sa iyang bation kung maligo sa dagat. Nakadibuho sa iyang gustong buhaton kung maligo sa dagat. Ikanapulo nga buluhaton. Pagsunod-sunod sa mga panghitabo. Direksyon. Isunod-sunod ang mga panghitabo base sa istorya nga gihatag. Isuwat ang usa, duha, ug tulo sulod sa lingid. Learning checkpoints. Nakasunod-sunod sa mga panghitabo base sa hulagway nga gipakita. Nakasuwat og numero. Pag-ampo pasalamat para sa mabungahong oras sa pagkat-on. Tagai o gigayon ang bata sa pagduwa sa gusto niyang duwaon.